tangi di karon diri sa New Zealand, it's public holiday. Unya mga tumi sa city kay naa may event didto good my loves, unya may nalang intawon kay wala may klase, malingaw-lingaw puning mga bata. Dol raman hinuon ni baklaya my loves kay gikan sa moa padulong diri sa city center kung taas yung kag tiil, taas kag tikang, so maabot kag mga 20 minutes jud my loves no. Kung daganon jud nimo amo abot jud ka og mga 10 minutes depende ra jud na sa imong walking distance sa imong tiil sa muka. Unya karon my loves na ama koy mga bata my loves hinay man ni sila mutikad. Unya samot na jud ako nga gamay kay kog batiis aw maabtan jud ang mga 30 minutes to 35 minutes makalisod maabtan kag siyam-siyam my loves. Kita pong mga ginikanan my loves nas, tinuoran jud my loves no, basta magbaklay gali mi nga daplin sa kalsada my loves, daghan kay sakyanan my loves, mutakas jud ang ako ang nervous system my loves, kay makugang-kugangan ko my loves, ba kini sigurong hilig ta og kape bitaw my loves no, ang ato ang kape bitaw my loves, busakas ang utok my loves, manervous breakdown jud ko my loves, kay labi na jud kini akong bata gamay si Muntong, mukalit ni siya dagan, unya dili ra ba ganahan magpakupot, mo jud ni my loves, mo atake jud akong nervous system my loves ba. Pastilan ni sura jud. Diri po din noon my loves naamang po agianan sa mga tawo, kanang mga walker, kanang mga runner, kung magdagan ka o mag-jogging ka o guban pa, napoy mga cyclist hinoon nga moagi. 2,000 years later. Sa wala na dugay my loves, naabot na jud mi diri sa city center my loves. Eksakto jud my love kay alas 12 man ang ilahang event my love. Unya ang uban my loves nag-set up na sila sa ilahang mga kargamento. Unya karon my loves kana bitang magbaklay-baklay kag gutom man. So ang ako mga tips sa mga ginikanan no, kung magbaklay gali mo magdala jud mo grocery my loves, kung mahimo my love dala ang iyong kusina. Sa mukay jud. Okay, look, if you're not flying, don't ask for a lolly. I think we have a lolly there. I'm not playing. We got a winner! Oh. Yay! Oh. You got one in. You're a winner. You got a winner table in the back. Okay, son. All right, Spider-Man, you ready? All right, winner's table in the back. Go into the back. Come on, line. Over there, Baba. Yeah. Over here. It's free. Oh, we got a winner. We got a winner's table in the back. Go on, go. There we go. Celebration ni sa Waitangi my loves no. So what is Waitangi? Unsa man na ang Waitangi diri sa New Zealand? O kamo na lagi bahala sa pag-search na my loves. Kay bisag ako dili na ko ganahan mo explain, kay kapoy kay explain, kay bugo kita sa explanation ana. So kamo na lay pag-search na, jump in the computer kung unsa ang Waitangi Day sa New Zealand, kung unsa na siya dapita, kung unsa na mahitungod. So kamo na bahala na sa pag-search, gamitan na inyong mga wifi diya. Unsa may pulos yung wifi kung dili mo kabalo mag-search. So kini nga event my loves, okay kaayo ni siya, perfect yung kani sa tibuok pamilya, tibuok barangay, og hilabi na jud kung naa kay mga bata, gagmato, yung uban pa na diha, lingaw jud kay ni siya my loves, kay ma-entertain yun ang ilang kinabuhi. O away from gadgets, away from technology, or away from TV. So at least my loves, kung naay mga event diya sa inyong munisipyo, uban pa, kung asa na dapita nga event, hala pangadto jud mo para malingaw na inyong mga anak my loves no, nga dili mo masigig lingkod diha sa inyong lingkuranan. So nisulod mi sa sulod my loves, lain po kung sulod ka sa gawa, siya mo kayo sa sulod, yun na kay nisulod naman ka sa sulod. Unya karon my loves, nakahuman silang pinta silang dagway, unya karon naa diri nga
activity or kids activity my love. So na ay mga crafts diri og hilig mo sa mga crafts kanang maggunting-gunting, magpapilit, okay kaayo no, enjoy kay sila my loves. Ako pod my loves na enjoy pug ko my loves papilit aning paggunting-gunting ani my loves. So kini sila my loves naghimo sila og papit. Unsa nay papit kana bitang papit ka? Kana bitang himuon kag papit kana murag Pinocchio my loves ba? O mapapit tawag ana my loves no kay Bisaya man ko papit na, kung English ka o Pinocchio. So naghimo sila papit my loves para ilang ibutang dito sa shadow papit ug uban pa. So ingon ani lang gihimo nila, o gihimo sila butterfly, unsa ba nilang gihimo dira o basta sila ragi nasayo na my loves. Ay sa mo kajud. Unya karon my loves na human nilang papit kunuhay, ya mo adto ni sila sa ngit-ngit nga environment. Sa muka sa ngit-ngit nga environment. So mao ni ang ilang gihimo, ilang ipapilit diha o magpapit shoot sila diha my loves no. So lingaw yung mga bata my loves, ako pod my loves na lingaw po ko, pero gikapoy yung kog voice over my loves, sa mukha jud. You go over there. You go over there. Popsy, you go. Bring it up, bring it up, bring it up. Yeah. The jelly. Up, bring it up. Bring it up. A few moments later. Kay human naman sila og puppet showdown kunuhay dito my love. So nakaunahuna sila nga gigutom daw kunuhay sila. So namalit mi og ice cream my loves. O ice cream matawag ana, umura man sila ice candy or basta my loves kanang ice nga bugnaw no. Basta na event sa city my loves, ang pagkaon nagkalata, daghan kaayo nagtinda nga mga pagkaon my loves kanang food truck. So magpili lang ka kung asa ka mo palit or unsay gusto nga nimo nga pagkaon. Pero ako manggod my loves, practical manggod ko my loves. Usa may maglakaw akong giingon ganina nga nagbalon jud mi. Unya mas makasave manggod mi my loves kung mo palit mi dito sa groceryhan. Iya nagpalit mig mga pagkaon, donut ug uban pa mga ice cream. 2,000 years later. Unya pagkahuman na mog lamon my loves, nangani na pud mi diri sa Lego section my loves. Kung ikaw mahilig ka sa mga Lego kana mga stumbling blocks sa muka, perfect kaayo ni my loves no, kini manggod sila my loves basta na mga event manganhi ni silang mga Lego structure o sa tawagan nila kay syempre advertise na pud nila my loves ba kung kinsa toy mahilig sa mga duwaan nga Lego niya, mahilig mo mga puzzle guban pa, okay kay ni my loves no, solid kay ni my loves, pero mong mahala ni my loves. Oy, nasa mga klase-klase diri nga mga tren o guban pa mga truck, o niya kanang mga Titanic diha, o niya naapoy Star Wars, mga unsa hilig nimo, okay kay my loves ba. Pero ta kung giingon na ni my loves, di man mi ka-afford ani my loves. Oy kanang among ipalit ang Lego my loves, amo na lang ipalit og bugas no. Sa muka. So sa mga adunahan diya mahilig mong mga kulikta og mga Lego guban pa, o bahala ni kini perfect kay ning ninyo. O bugat mo kay ni sa mga bulsa ni kay wala kwarta ni. O kita ni my loves, kami ani my loves, igo ra gyud is pagtan-aw my loves no. Pabusog ra ni sa mata my loves. O kay wala matay budget ipalit ani mga bata ni lingaw ra pud kunuhay. O ganan sila mo palit ani my loves, so may kwarta ni my loves. So igo ra tan-aw ni sa mukha jud. Spaceship. Where's Nick?
Sneaky. Spider-Man. Look at that! Toot toot! It's just like a Kuan train. Wow.